Mayong gabi mga kapaglaom. Atong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato karon ining kagabi una sa atong mga kapaglaom galing sa Luzon. Mga kapatid, magandang gabi sa inyong lahat. Sa atong mga kaigsuonan diri sa Visayas, mayong gabi kini tanan mga igsoon mga kapaglaom og sa Mindanao o bisan asa man kamong nahimutang karong panahona dinhi sa kalibutan. Welcome and usab sa usan nato ka episode nining atong pinasay nga tulumanon pulong sa kinabuhi o sa oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanatog bililhong kaalam giyas kamatuoran dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Yani mga igsoon mga paglaom palihog i-share like kining ato ang programa live sa inyong mga kaigsuonan sa mga kaparentihan i-mention ngadto kanila og pwede pud ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga atong pagkasusihon nagauluhan ang Kristohanon batok sa kasuguan sa Dios. Kauban sa yapon nato ang ato nga partner diri sa pagtuon sa pulong sa kinabuhi atong pinalangga nga communication director sa ato nga buhatan sa Central Visayan Conference ato nga former nga church pastor sa Capital Center SD Church Pastor Edgar Boss. Partner, may gabi kanimo diha og welcome usab sa itong pagtuon. May gabi partner Pastor Kim atong gikalipay sa gihapon mga kapaglaom nga kuyog na punta karon gabi aron sa pagtuon na pod sa mga bililhon kayo og mahinungdanon nga topiko may tungod sa Kristohanon batok sa kasuguan. Pagkatahom Pastor Kim. Yes, interesante kini nga pagtuon kay naansa man nga ang Kristohanon batok man sa kasuguan sa Dios. Ang gawas nga dili nato ini pagatun-an sa balang kasulatan, dili ni nato matagaan og hayag nga pagpasabot. Muna nga pabilin kita mga kapaglaom sa ato ang pagtuon karon palihog. Ato sa ipaabot ato mga pagpanimbaya o pagpasalamat o congratulate din nato pastor ang ato nga bag-o nga presidente sa Hope Channel Center sa Hope Channel Philippines. Yes. Si Pastor Jenster Calibod. Yes. Mao na karon ang ato ang presidente sa ato ang Hope Channel Philippines og dalaygon ang Ginoo ni ana nga pribilehiyos o serbisyo mga kalambuan o kalambuan sa ato ang buhat sa pag-ebanghelyo sa mga balita pinagin ini nga platform sa media. Congratulations kanimo diha pastor og dalaygon ang Ginoo. Ato sa ipaabot ang ato mga pagpanimbaya akong ipaabot ang panimbaya usab sa ako mga ginikanan. Yes. Diha sa ubos sa VC sa Mountain View College sa Perta. Si akong papa si Bernabe Filias, akong mama si Lisa ug akong igsuon si Kim John Filias. Unya ako sa ipanimbaya sila ni Sir John Tubong Banwa nga moy tagiya sa dapit nga gipuy-an karon sa akong mga ginikanan. Mayong gabi kaninyo diha sir og ma'am. Welcome sa atong pagtuon dinhi sa pulong sa kinabuhi. Aba nimo diha pastor, do na kay gusto panimbayaon. Yes, atong sa gihapon atong pasalamatan ang atong 13 ka mga media centers nga naa dinhi sa atong teritoryo sa Cebu, sa Bohol ug sa Masbate. Among mga paghangyo nga padayon nato kini nga i-live or i-cross post ang atong program matag Domingo sa alas 6 ngadto sa alas 7 ug ang replays niini matag Miyerkules. Aron kini nga mapalambo pagayod nato mga kapaglaom ug mahatod ngadto sa nagkalaing lugar pinaagi nining atong social media platforms. Yes, daghang salamat pastor. Og nga atong pasalamatan advance ang atong mga kaubanan sa buhat niini nga platform nga inyong tabangan ang ato ang programa ang pulong sa kinabuhi sa pag-post dinhi sa inyong mga pages aron daghan pagyod sumala pa ni pastor ang makahimulos sa pagtuon sa pulong sa kinabuhi. Amen. Mga kapaglaom nindot ang ato nga topiko nga hisgutan karon kagabion apan sa dili pa kita mosugod nga dinhi sa atong pagtuon ato usab kini pagabuksan pinagi pagampo sa pagpangayo sa giya sa lamdag sa Espiritu Santo samtang kita magatuon ini. Among gamahanan, tuburan sa kaalam, tag-iya sa mong kinabuhi. Dining takna amahan kami nagaduol kanimo malipayon nga magahangyo ug magapakiluoy sa pag-uban kanamo amahan nining kagabion sa among pagtuon sa makausapa sa imong mga pulong. Kaloy Ginoo nga ang balang espiritu among makig-uban karon ug moplastar nining mga pulong. Mahatod kini sa daghan nga mga igdulungog ug mga
panimalay sa panahon nga ilang maablihan ang ilang mga cellphones, ilang mga gadgets, television, and matanawan nila o makita gayod nila ang dagway ug ang himaya ni Kristo ingon nga ang pulong nimo mas silaw ug hait pa sa duha ka sulab nga suno espada. Salamat amahan nga daghan kami mabag-o niini ug mahimong madawat namo kanunay si Kristo ingon nga among personal nga manluluwas. Salamat amahan sa pakiguban kanamo kauban ni Pastor Kim og sa among mga volunteers and personnel din sa Hope Channel Central Philippines. Ang tanan among gisalig ug gitugyan diha lamang sa mga kamot ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat, Pastor. Karon mga kapaglaom, ako nausab kamo nga imbitahon sa pagbukas sa inyong mga Biblia o pag-andam sa mga ballpen o papel. Pabisan ang ato ang mga cellphone aron nga makahimo kita sa pag-uban sa pagtuon, pagpakli diha sa tong Biblia. O nga mamahimo sab kita Ginoo mga kapaglaom maka-comment Yes. sa ato mga pagtuon aron nga sunod ato nga mga pagtuon ato nga matagaan og pagtagad usab pinagi sa ato ang mga person in charge diri sa ato ang buhatan sa Hope Channel Central Philippines. Yes. Sa ato nang gikasulti ang Kristohanon batok sa kasuguan sa Dios. Unsa may buot pasabot niini mga kapaglaom nga tema atong paghisgutan karon. Mga kapaglaom ang usa ka Kristohanon may usa ka tawo nga midawat kang Kristo. Yes. Ingon nga iyang kaugalingon nga manluluwas gikan sa sala. Mao kana kita gitawag kita Kristohanon. Ang katarungan nga siya moduol kang Kristo mao nga alang sa pagpasaylo sa iyang sala tungod kay ang kasuguan sa Dios ug ang Espiritu nagpailaman kaniya sa unsay iyahang sala. Yes. Ang Dios nagsaad nga kun ang tawo mosugid og siya moduol kang Hesus ug mosalikway siya sa iyahang mga sala, ang Dios makatarunganon maayo o mapasaylo siya sa ato ang mga sala. Gani sumala pa Pastor sa unang Juan 1:9 nga siya matarong nga ang ato isugid kaniya ang ato mga sala, siya matarong nga mo pasaylo sa tanang natong pagkadili matarunganon. Og mao kana mga higala mga kapaglaom nga ang tao mahatod siya sa paghinusol sa diha makailan na siya unsay sala. Amen. Og maadto siya kang Kristo og mituo siya nga siya manluluwas og mopasaylo gitawag kita Kristohanon nga mosunod na tas kinabuhi sa tong manluluwas. Yes. Dili nga ni duol ra ta kay aron nga tagaan tag kahigayunan nga muhimo na sa tag dili mayo. Dili nga igor ka ni Rinyo kay anang Morinyo kay muhimo na pagka dili mayo. So dili na siya mao. Kundi mo ang pagtalikod gayud sa sala. Mao kining mahimayaong gugma ni Kristo mga kapaglaom nga ang nagapukaw sa gugma diha sa kasing-kasing sa usa ka makasala sa pagkaagi nga siya maghandom sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Yeah. Tungod kay ang Ginoo sa iyang gugma mapisanay loon, siya magadawat kanato bisan unsa kita nga pagkasala nan ang maong gugma usab mga higala igsoon makapapukaw sa tong gugma nga kini mo dangat kanato ngadtos pagtinguha sa pagbuhat sa iyahang kabubuton o ngadtos pagka matinumanon. Kaya matag usa ka butang atong buhaton diha sa Dios mga higala igsoon kinahanglan man gyud nga kining tanan na pukaw o natukmod pinaagi sa gugma o naduso pinaagi sa gugma. Kaya ang matag pagka matinumanon kinahanglan man mga kapaglaom nga naduso pinaagi sa gugma. Busa ang Kristohanon mga higala mga kapaglaom dili gayud siya magsupak sa pagbantay sa kasuguan sa Dios kay mao man kini ang katuyuan sa sugo sa Dios nga ihatod kita diha sa ato ang manluluwas. Now, ato kini nga tagaan na karon og pagtuki nason sa mga pagiha nga ang usa ka Kristohanon bisan pa siya nag-ila sa siyang kaugalingon nga Kristohanon mamahimong kabatok siya sa Dios. Yes. O nga unsaon sa usa ka tawo ang pagkahimong Kristohanon sa dili pa nato na matubag kining ato ang tema karon unsaon sa tawo nga Kristohanon siya pero mabatok siya kasuguan sa Dios ato sang hibaloon unsaon sa usa ka tawo ang mahimo siyang Kristohanon sumala sa mga pamaagi sa o mga lakang sa Biblia. Doon ay mga pipila pastor ka mga teksto nga tagaan nato og pagtagad. Una niini makita nato sa Isaias 45:22. O ikaduha usab niini
mao ang buhat 4 Gs og 12. Una ka diha pastor. Yes. Atong basahon una ang Isias 45:22. Ang unang lakang sa tulo ka mga lakang unsaon nato nga mahimo kitang Kristo hanon. Unang lakang. Yes, ang Isayas Kapitulo 45, versikulo 22. Nagkanayon ang pulong sa Dios. Tumutok kamo kanako og mga luwas kamo. Tanang mga gikatumyan sa yuta, natumyan sa yuta. Kay ako man ang Dios ug wala nay lain. So, giingon diha pastor nga ang gusto ta mahimong Kristohanon mututok kita sa Dios. Yes, in other words, uban Pastor Ken, dawato na to si Kristo. Ingon nga atong manluluwas. Yes. Yes. Okay, og magkristohanon magud ta og magtutok taglain nga tawo na dakong posibilidad nga mapakyas kita. Yes. No? Og mao kana nga tutok kita sa Dios. Dugang pud diana sa buhat 4 Gs og 12 nagkanayon ang bala ang kasulatan. Kinahanglan may baluan ninyong tanan og sa tanang katawan sa Israel nga pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus nga nasaritnon nga iyang gilansang sa cross Yes. nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay pinaagi kaniya kining tawhana nagkatindog nga maayo na karon sa inyong atubangan. So dugang pa niya na may hisgot siya mga kapaglaom sa bersikulo 12 ingon siya ang walay kaluwasan pinaagi kang binsa o walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi ini maluwas kita. Gisgutan gini na sa daang tugon pastor nga tutok kamo kanako. Yes, yes. Ingon ang Dios. Pero sa daang sa bag-ong tugon nagisgot sila nga sa kakinsaman. Kinahanglan ang matag usa man sa kuno magatutok no magasampit diha sa ngalan ni Kristo. Yes. Mao nga unang lakang mga higala mga kapaglaom atong dawaton si Kristo nga atong Manluluwas. manluluwas. So bala pa sa balaang kasulatan. Ikaduhang lakang mutuo kang Kristo ingon nga anak sa Anak Dios. sa Dios. Ani ang Biblia sa common nato nga teksto ang libro sa Juan 3:16 nagaisgot man diha. Yes. Ang mutuo dili malaglag kun dili Makabaton. makaangkon o makaabaton sa kinabuhing walay katapusan. Gani usan ini nga mga teksto nga naghisgot sa pagtuo kang Kristo nga siya anak sa Dios. Makita diya sa unang Juan 5:13. Nagkanayon ang pulong sa Dios. Kining mga butanga gisulat ko kaninyo nga na nagpanuo sa ngalan sa anak sa Dios. Aron kamo masayod nga kamo nakapanag-iya na sa kinabuhing dayon. Sa di ano pagka mayong danon nga mamahimo tang Kristohanon mao nga mutuo kita nga si Kristo anak sa Dios. Sa Dios. Og dili lang siya og ordinaryo nga tawo nga gihimo siya og Dios kundi anak Yes. gid siya sa Dios. No? Yes. Og dugang pa diana sa Juan 20 versikulo 31 nagkanayon apan kining ania gisulat aron motuo kamo nga si Jesus mao ang Kristo ang anak sa Dios o nga sa pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyahang ngalan. Ngalan. Ikaduhang lakang mga kapaglaom pastor nga mamahimo Yes. kitang Kristohanon mao nga motuo kang Kristo nga anak siya Sa Dios. sa Dios. Ikatulo, Yes. mao kini nag-ingon isugid ang inyong Mga sala. mga sala. Ganina gibasa atong unang nga teksto nagisgot ang Biblia nga isugid tang atong mga Sala. sala kay siya makatarunganon nga mopasaylo sa tanang dili nato pagka makataronganon. Nganon. Tulo ka mga lakang mga kapaglaom nga mahimo kitang Kristohanon. Una, dawaton nato si Kristo nga ato nga personal nga manluluwas. Ikaduha, mutuo nga si Kristo mao ang anak sa Dios. Nya ikatulo, atong isugid ang atong mga sala diha kaniya. O mangayo kita og kapasayloan. Mao kana ang mga tulo ka lakang unsaon nga mahimo kitang Kristohanon. Kristohanon. Sa diha ang tao pastor ug makabig na siya diha kang Kristo
unsa may mahitabo na sa iyahang kinabuhi sumala sa gi hulagway sa Biblia ang kinabuhi sa usa ka tawo nga siya ni alagad ni dawat na kang Kristo ni ila kang Kristo nga siya anak sa Dios o ingon man ni sugid na siya sa iyahang sala. Unsa namang klaseng kinabuhi na aday kuno siya? Ikaduhang Korinto 5 Versikulo 17. Busa kun ang tao anak kang Kristo, siya bag-o nang binuhat ang daang mga butang nagpangagina. Tanawa, ang bag-ong mga butang nahiabot na. Ikaduhang Korinto 5 versikulo 17. Kini di ang nabag-o na ta o kini di ang kinabuhi nga nidawat kang Kristo nga manluluwas nya ni ilatan niya nga siya anak sa Dios nya nangay tagpasaylo. Ang sunod di ana nga kinabuhi mo da day ang pagkabag-o na. Yes. Pagkabag-o na. Kaning pagproseso sa pagkabag-o kaning ingon sa diha ang mga daang mga butang Nangagina. nangagina Yes. unya ang bag-ong butang nahiabot Nahiabot na. na. So mao kini ang proseso sa kinabuhi sa tao sa diha nga siya mi dawat kang Kristo nga manluwas, mituo nga siya anak sa Dios ug nisugid sa iyang mga sala. Iyan ang mga talikdan Yes. ang iyahang daan nga mga pagkatao sumala sa dili uyon sa kabubuton sa Dios. Og ang paghibalo sa kasuguan sa Dios mao ang pag-ila sa kabubuton sa Dios. Yeah. Nga masubay nato ang atong kinabuhi diha kun kini mao bagyong kinabuhi nga giila sa usa ka tawo nga siya miila siyang kagulingon nga Kristohanon. Kristohanon. So dunay daang mga butang mga gina Mhm. o niya ang bag-ong mga butang nihiabot na. Sama usab sa sugilanon ni Hesus sa usa ka tawo nga magbabalaod Yes. nga mao si Nicodemo. Mhm. O nga si Nicodemo ni adto siya kang Hesus sa panahon lawom sa kagabion Yeah. og nangutana sa dito nga unsaon kuno niya nga makasulod siya sa ginharian sa Dios. Mhm. Og tubag siya ni Hesus nga ingon siya nga gawas kon ang tao iga anak pag-usab. Usab. No? Dili siya makakita sa ginharian sa Dios. Sa Dios. Kana di ay imposible man ang ianak ka pag-usab no. Kay sa physical di gina posible. Yeah. Pero diha sa espirituhanon nga bahin sa kinabuhi ang kinaiya mo din ay kinahanglan nga mausab. Doon na siya maagi siya og simbolo sama sa usa ka liso pastor ba? Yes. Nga ang liso initon sa siya, ibuwad sa siya aron nga mamatay. Nya og mamatay na siya, ilubong sa siya. Yes. Ilubong siya sa yuta. Kaya og yuta no magud nimo na siya nga alang-alang pa sa iyaha nga pagbulad. Kaunon man na siya sa mga molds, kaunon Yes. siya sa bakterya di siya makatubo. So kinahanglan sa patyon kay aron nga mo produce siya og able siya mo produce og bag-o na sab nga kinabuhi, bag-o na sab nga tanom. Ug mao kana ang proseso sa kinabuhi sa usa ka tawo nga midawat ng Kristo nga patay na to mga daan, mga binuhatan, mga ngilad, Mahimo siyang bago. bag-ong kinabuhi. Yes. Gitawag na siya og born again. Yes. Dili na siya kanang together again, no? Yeah. Ug kung sa tong batik mo ora gihapon. Tinood na, Pastor Kim. Daghan man gud karon nag-angkon mga kapaglaw. We are sorry ha, usahay basig makaingon mo nga nang daota or nang hilabuta sa lain nga mga pagtulunan apan mao ni ang realidad mga kapaglaom. Daghan karon ang nag-angkon nga sila Kristohanon, Pastor Kim. Yes. Nga nagtuo, nagtuo nga dunay Kristo gani ang uban gani ilaha pa nang gyud nga tagaag pagtagad ang pagbutang og mga imahin sa ilahang panimalay. Although kung imong tan-awon wala madinhay kanang gitawag ba nga kung wala lang nimo na sa simbaha, makaingon ra gyud ka nga nahimo ra na nimong inspirasyon, Pastor Ken. Pero sa lahi na pod nga bahin kung ato na siyang haladalaran, ato na siyang simbahon, maigo na pud ta diha sa unang sugo, ikaduhang sugo, Pastor Ken, nga dili nato mag-alaga og mga Diyos-Diyos og maglilok na ini bisan unsa pa. Now, tinuod mga kapaglaom, daghan karon nga mga katawhan nga nagpatuo, nagpaila nga sila Kristohanon. But ang problema,
naabay pagkabag-o. Okay. Kay mao ni ato karon nga gitun-an nga una nga pangutana unsaon sa pagkatao unsaon sa pagkahimo sa tao nga Kristohanon. Kay musugutan sa dili mga paglaom daghan ro mga tao nga dili pa motuo kang Kristo. Wala pa sila motuo dinhi gani ang uban wala pa makaila kang Kristo. Ang ila lang pagtuo nga ug pag-ila nga si Kristo anak ni Jose ug ni Maria and sa dako gyud nga grupo pasukim labi na da sa Middle East they don't believe Jesus as God. Ang ilang gipagtuo nga si Jesus merely a prophet, usa lang ka propeta. Bisan pagani sa iyang kaugalingong lungsod pasukim ni Kristo dito sa Jerusalem, ang ilang pagtuo sa kadaghanan dito si Jesus merely ordinary nga tao nga anak ni Jose ug ni Maria. But sa panahon ni Kristo ug human sa iyang pagkamatay, human pod siya nga nabanhaw ug nakahimo siya pagtukod ni ining tawag Christian Church. Ato na pong tan-awon karon makapaglaom kay daghan na kayo ang nag-angkon nini apan sukwahi sa ginabuhat kay nganuman ang uban manggod nga nagpaila nga Kristohanon dili makita sa binuhatan. Naadi na ang pagkamangingilad, naadi na ang kawatan, ang pagpangawat, ang unya ang kining mga bisyo pasukim. Nga dili ta mailhan nga Kristohanon ta kay kung ato ging susihon ang kinabuhi or the total life of Jesus, wala man siya niini pasukim. Yes, tinuod. Wala man siya niini. Mo ni nga atong pagtuon karon na sentro siya sa Kristohanon nga pagkinabuhi batok sa kasuguan. Nganong naamang kasuguan? Kay sa ato pang natun-an to miaging Domingo mga paglaom, apil siya, kabahin siya tungod kay ang kasuguan kinaiyaman sa Dios. Yeah. Speaking of kinaiya sa Dios nga mao ang kasuguan mga kapaglaom ug pastor. Doon Yes. sigilanon si Jesus sa Lucas 18:13 ug 14. Ang sigilanon mao nga adunay usa ka maniningil og buhis Yes. nga og ang usa ka Pariseo nga nanimba silang duha. Ug unya ang maong maniningil og buhis sumala pa sa kapitulo 18:13 sa Lucas mao ni ang iyahang Isulti. sitwasyon. Apan ang maniningil sa buhis nga nagtindog nga nagpalayo wala gani mo payahat sa iyang mga mata ngadto sa kahitasan. Yes. Kinunoan na nagpanampok siya sa iyang dughan. Dughan. No? Og nagkanayon, O Dios, kaloy ako nga makasasala. Yes. Og mo kini ang gibati sa usa ka tao nga niila siya sa Ginoo og nakaila siya sa iyahang mga sala. Yes. Og nagapagkiluoy siya sa Ginoo alang sa iyahang kapasayloan. Yeah. Apan adunay usa ka maninimba diri sumala pa sa Biblia sa 11 nga ang Pariseo mibarog og ngadto sa iyang kaugalingon nagampo siya ingon ini. O Dios, pasalamatan ko ikaw nga ako dili sama sa ubang tawo Yes. nga mga tikasan, mga hiwi, mga mananapaw. Okay. Og ako dili usab sama ni ining maniningil sa buwis ing gitudlo. Yes. Nga nagpuasa ako makaduha sa usa ka semana og naghatag ako ingon siya sa ikapulo sa akong tanang pinangitaan. Gani ingon sumala pa ni Jesus, sultihan ko kamo nga sa iyang balay mipauli kining tawhana nga mao hinuoy gipakamatarong katong Yes. nagpukpok siyang kasing-kasing nga maniningil Yes. sa buhis kay nakaila sa nakasala siya og dili katong usa kay ang matag usa nga magapahitaas sa iyang kaugalingon Yes. igapaubos apan ang magapaubos sa iyang kaugalingon Igapataas. kaning nagisgot mangguta diri ron pastor og Kristohanon batok sa kasuguan sa Dios. Yes. Nga mo katong mga sugilanon nga usa pareho sila nga nagduol sa Ginoo pero ang giila sa Ginoo nga iya gyud nga tinuod gyud nga Kristohanon kadtong miila sa iyahang kaugalingon nga nakasala siya Yes. o nag-ila sa iyang kaugalingon nga nagkinahanglan siya sa kaluoy sa Ginoo. Nan unsaon man to pag ila sab sa nga nakasala ta kung di ta mo ila sa sugo sa Ginoo. Yes. Oh, so mao Tinuod kini. na, dili ta makaila kung wala ta makibalo sa kasuguan. Ug atong basihan ang ato ra gyud nga pagsabot sa tong kaugalingon sama ni mo tong usa ka Pariseo nga nagampo siya nga maayo Ginoo kadi ko pareho anak niya nga Yes. makasasala. Yes. So posible di mga kapaglaom sama sa gilon ni Ginoo Jesus
nga usa ta ka Kristohanon ug wa ta masayod nga batok ta sa kasuguan sa Dios kay atong gihimong sukdanan man ang atong kaugalingon mga buhat, dili gihimo natong sukdanan sa pag-ilag unsay maayog, dili ang kasuguan sa Ginoo nga mayon ta nga Ginoo pasaylo ako makasasala ko nga That's nga it. tawo. Gani pinagi sa unsang gahuman mga kapaglaom mabatnan ang bag-ong pagkatawo, no? Okay. Ato ang basa diha unang Pedro 1:24 ni atong kapaglaom pasabuos Yes, sa pagbasa. nagkanayon ang pulong sa Dios. Kamo ika-anak pag-usab, dili sa binhi nga madunot ra, kundili sa binhi nga walay pagkadunot, pinaagi sa buhi og nagapadayong pulong sa Dios. Gani no ingon sa Biblia, iga pakataw kita, mabatan na to ang pagkataw pinaagi sa buhi og nagapadayong pulong Sa Dios. sa Dios. Mayon ka nganong do na may bag-ong pagkatawo. Ato hinumduman pastor no, kung makapaglaom ma. Ang Ginoo sa pagbuhat niya sa kalibutan pinaagi siyang pulong mugna ni ang tanan. Yes. Isulti niya adunay langit, dunay yuta, dunay mga tanom, mga mananap. Gawas ang tao nga iyang gigamit pinaagi sa iyang kamot nahimo ang mga butang naa. Yes. Apan sa diha nga nakasala ang tawo, ang pulong sa Ginoo dunay gahom buhi sumala pa sa Biblia gibasa nato nga nagapadayon nga mao kini mo recreate sa ato ang kinabuhi. Mohimo natong bag-o nga tawo diha kang Ginoong Hesus. Kung gihimo si Ginoo ang kalibutan pinaagi sa iyang pulong, ang pag-usab niini usab sa atong kinabuhi pinaagi sa gyapon sa iyang pulong nga makabaton kita sa usa ka bag-ong pagkatawo. So mao kana mga kapaglaom pastor nga Yes. dili gid ay nato posible mabatnan ang kinabuhing ang pagkabag-o sa pagkatawo kun sa ato-ato lang. Mo kini ang pagkaminungdanon sa pulong sa kinabuhi nga kita mahimong bag-ong tao diha sa pagkakristohanon pinaagi sa pulong sa Dios. That's litro. Mga kapaglaom mo ni atong bantayan, mga kapaglaom sa ato bitong pagkakristohanon kay tinuod na nga sa panahon nga kita ianak pag-usab mga kapaglaom, dili lang kay mag-ingon ta nga nataw na ta pag-usab ta ingin Pastor Kim nga born again, pero ang atong binuhatan sukwahi gyapon sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Ginoo mga kapaglaom mao mo gining atong giya. That's why sa atong programa dinhi pulong sa kinabuhi kay kining iyang pulong maghatod ni sa kinabuhi nga walay katapusan. So ang tao mo ilalang ka nga Kristohanon ka pero wala kay pagtagad sa pulong sa Dios. Di gani kaganahan mo basa sa Biblia, di gani kaganahan maminaw sa iyang pulong. So lahi ra kay pasukim, no? Nag-angkon ka, mo na nag-ingon si Jesus, you keep saying to me Jesus or Ginoo Ginoo, but in your own lips only. Diha lang sa inyong mga ngabil. But your hearts are far away to Jesus. Napoy Yes. sitwasyon pastor nga daghan usab sa ato mga kaila o mga uban nga mga Kristohanong pagtuulonan nga di lang ko mabasa sa Bible no ang unsa la isulti sa amo ang pastor. Yes. Tinood na. O kana bang nagdepende ra gyud sa kung sa ihatag sa ilahang Silang pastor, leader. silang leader o mga ministro. No unya mingon sila man nga di na sila mabasa kay sufficiente na to nga kuan. Murabag ka nang gisandig lang nila ngadto silang mga pangulo. Ug kana gipahinumduman ta sa Biblia Pastor Kim, sa balang kasulatan nga nagkanayon nga kung ang buta maoy magaguyod Sa buta mahulog sila doon sa gahong. mamahulog sila diha sa gahong. So in other words, dili pwede nga ang atong pagtuo Pastor Kim ato lang isandig og usa ka tawo. Ato lang isandig ngadto sa atong mga pangulo. No. Kay ang kaluwasan wala ba yan nagdepende sa atong pangulo. Our salvation naani sa ato pagdawat diha kang Kristo. Muna gitawag atong dawaton si Kristo atong manluluwas, mutuo ta niya unya ato gyud nga isugid ang atong mga sala tagsa-tagsa. Mao ni ang gusto sa Ginoo ug unya mamahimo tang kabahina o mahimong bag-o na ta diha kang Kristo ingon nga iyahang mga katawhan. Now, atong hibaloon karon pastor, ang proseso sa pagkahimong Kristohanon. No, kini mayon kag mahimong Kristohanon but pasabot nga
nagkinabuhi ka kaniadto nga dili ka Kristohanon. Yes. O unsa may nakapahimong dili Kristohanon sa Actually, tao. Pastor Kim, although ang uban nag-angkol rong Kristohanon gani, pero tinuod na imong gisulti, nagkinabuhi ka nga dili Kristohanon. Sa ngalan lang kang Kristohanon, sa baba lang ka, but ang atong kasing-kasing layo ra kaayo. Diha, makaingon ta, anong maghukom ang po? No, wala may maghukom ni ini, Pastor Kim, kundi makita diha sa atong binuhatan. Yes. Atong mga bisyo, atong mga pagnigawi, atong kinaiya, makita man na, Pastor Kim. Kay ingon pa nila, by their fruits, you shall know them. Yes. Ingon ganina pastor nga sa unang lakang sa pagkakristohanon nga atong ilhon siya nga atong manluluwas. Yes. Unsa di ay nahitabo sa tao nga nagkinahanglan man siya og Manluluwas. manluluwas. Yes. Gani atong basahon kini diha sa libro sa Roma 3:23 kanayon ang balang Yes. kasulatan, sanglit nakasala man ang tanan og nakabsan sa himaya Sa Dios. sa Dios. Ang tinuoray mga higalaigsoon, ang himaya sa Ginoo nawala nganhi nato. Pasabot ang tao gihimo sa Ginoo nga dili ta siya mamatay. Yes. Dili siya masakit apan tungod sa sala na angkon sa tao ang madunot mamatay ra nga lawas og mikuyanap ang sala sa kalibutan nga atong nabatnan ang pagkaangay hukman sa silot. Kaya Yes. ang bayad sa sala sumala pa sa Roma Kapitulo 6 Kamatayon. mao man ang Kamatayon. kamatayon. Gani mao kana nga nagkinahanglan kita og manluluwas. Kinahanglan atong ilhon si Jesus nga manluluwas kita. Makasasala kita. Kung wala man gud ta ila nga kita makasala, mapareho ta tong parisiyo. Yes. Di nato kinahanglan si Kristo. Kristo. Ug mao kanay tinuoray sa atong kahimtangan. Sa ingon siya dili makaluwas ang tao sa iyahang kaugalingon. Kaugalingon. So Yes. siya gihukman sa kamatayon. Sige, ihon nato ganina sumala pa sa Roma 6:23. Yes. Nya ang pagkasala mo'y bahin sa kinaiya sa tao. Dili na kita makausab sa ato ang kaugalingon. Sama nga ang leopardo, dili usab makausab sa iyahang kaugalingong kulor, sa Yes. iyahang mga puntik-puntik. Mao man usab ang tao. Ang tao nahimo na siya nga manggialamon sa pagbuhat og daotan, no? Naanad na sa pagbuhat og daotan. Og mao sa mong pagkabahina gikinahanglanon nato si Kristo sa ato ang kinabuhi. Kinabuhi. Kung wala ta miila nga nakasala ta sa Ginoo, makasala ta nan wala ta nagkinahanglan ni Kristo. Kristo. That's litro. Mga kapaglaom, dunay nindot kaayo nga kanang gitawag mga kapaglaom bang lakang nga atong mahimo hilabi na sa atong pagka-Kristohano na. Nagingon din unsaon sa Dios paghatag sa pasaylo sa miaging mga sala. Kaya may mga tao pa sa kumingon nga dili na ko takos nga mahimong Kristohanon tungod kay dako kay kog sala. Oo. Mortal nga sala ang akong nahimo. Sama sa pagpatay, pagpang-rape, sa palinha nga ngilngi gyud ba, no? Gani na priso na. Pero napabay pag-asa, no, nga mahimo tang Kristohanon og mahimo tang mapasaylo diha sa Dios. Yes, ang Roma Pasukim kapitulo 3, mga bersikulo 24 ug 25 na ay saad ang Ginoo nga iyang gihatag kanato. Yes. Nagaingon siya diha sa maong pagkasulti. Sila pagamatarungon pinaagi sa iyahang grasya. Yes. Ingon nga gasa pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Kristo Jesus nga gitanyag sa Dios ingon nga halad pasig uli pinaagi sa iyang dugo. Yes. Sa maong halad nga pagadawaton pinaagi sa pagtuo. Kini mao'y pagpakita sa pagkamatarong sa Dios. Yes. Kay sa iyang langitnong pagkamainantuson gisayluan man lamang niya ang kasalanan nga nangahimo kaniadto. Okay. Ang pagkapasaylo sa ato mga nangaging mga sala, mga higala, mga kapaglaom, usa ka kasiguruhan nga atong madawat diha kang Ginisus. Yes. O kining pagpasaylo sa ato ang mga sala, kaning gitawag kini sa Biblia, gibasa ganina ni Pastor, gasa. Gasa. Mayon ka og gasa, regalo, but pasabot nga, ang ato rin yung bahin, ani, mangayo taon niya, atong dawaton. Yes. No, kay kaning gasa di man nga ay matagaan ta ka gasa pastor unya pero imo hang rapper ha. Yeah. Imong box. Yes. Wala man naga kay tabo no. Ang gasa iyan atanan sa naghatag. Naghatag. Ang Yes. imo Igo na lang lang ka mudawat. na lang ka ana uban ang Yes. pagpasalamat unya ipakita nimo ang kinabuhi nga
nga malipayon o kasing hunaw nga malipayon sa pagdawat sa Gaza. Uyo na diha ang atong kinabuhi pasok ang atong mga pagginawi sa panahon nga gihatag kana nga Gaza sa pagpasaylo kanato pasok dili na ta mo balik o magbalik-balik pa sa pagpakasala. Yes. Muna ni ang gisulti sa Ginoo nga kay iya man tang giluwas, iya man tang gipasaylo pinaagi sa iyahang dugo. So nindot ka saan pasok no? Nga bisag unsa ni kadako sa atong sala gani nagingon pa gani ang dugang sa balaang kasulatan diha makapaglaw nga bisag unsa pa kapula sa atong mga sala pagapaputlion o pagapaputiun kana ni Kristo sa iyang dugo. So walay ingon nga ma-discourage ta. Pasok nga ingon nga babag mahimong babag nga dili ta mahimong Kristohanon. Kay bisag unsa pa nga sala nga atong nahimo mamahimo gid kita nga mapasaylo sa Ginoo ingon nga iyahaon niya nga mga anak nga pinasaylo. O sa pa mga higala makapaglaom dili nato ulaoton nga kanos apata lig-on sa pagtuo ug muduo ta sa Ginoo. Yes. Gani ni ingon ang Roma 5:6 samtang nga maluya pa kita sa gitagal nga panahon ni Kristo nagpakamatay alang sa mga dili Dios nun. Yes. So, mga di man ko Dios nun. Yes. Nya, unya di man ko kanang dasigon nga Kristiyano, dili man ko reliyoso nga pagka-Kristiyano. Yes, maulawon man ko. Maulawan man ko, no, nya, akong sala dili akong kinabuhi, dili angayan nga sa pagka-Kristiyano. Pero atong hinumduman mga kapaglaom nga sa maluya pa kita, no? Nagpakamatay na ang Ginoo kanato nga mga dili Dios nun. Mga galay Tinood na paglaom. pasukim kay sa in English pa nang pinulungan while we are Yet yet sinners. sinners, Christ died for our sins, di ba? Nagpakamatay na siya kay katuloy ang iyang pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross katong iyang pagdupa pasukim. Di ba nag-ingon siya, amahan ko pasayloa sila. No? Bisan pagani katong nagdugsang sa iya, katong nagbiay-biay kaniya, gipakamatyan na ni Kristo. Apan gikinahanglan pasukim og response. Bisan pa unta nga naanadaan ang pagpasaylo pasukim. Kana bitaw pulong pasukim nga sa wala pa ka mangayo og pasaylo, naana ang pagpasaylo, di ba? Ang ato na lang ang ilang nga nakasala ta. Yes, pag-response. Dawat sa maong gasa Yes. sa Ginoo nga ni kanato. Tinood na. Ano nga igala kapag laom kung gibati nimo nga dili kaangayan duol sa Ginoo tungod sa kadaghan natong sala. Yes. Mapasalamaton karon kita nga ang Biblia nagpahinumdom nga sa maluya pa kita Yes. sa pagkadili pa nato Dios nun ang Dios nagpakamatay na alang kanato. Mao ni mga galaigson nga ang kaluwasan ang kapasayloan dili para atong mga tagsa-tagsa nga niila silang kaugalingon nga mga matarong na sila. That's really true. No? Mga angayan na sila kay sama sa parisiyo o katong tigpaningil og buwis ningon ang parisiyo nga salamat Ginoo di ko pareho na niya. Yes. Pero ang maningil og buwis nga Ginoo di gani siya makatan-aw diretso sa altar kay nakailagi sa sing kaugalingon nga makasasala siya. Og ila nimo karon nga ikaw makasasala o sa katawo nga makasala dili angayan hinumdumi nga ang mensahe sa grasya sa kapasayloan para ni kanimo karon. Amen. No? O gani unsa may mahitabo sa diha ang tao mabag-o na ang iyang kinabuhi kay gipasaylo na siya mila sa kang Ginoong Hesus nga iyang pastolang malulos unsa man day mahitabo sa iyang kinabuhi human ni ana. At kita dato diha ang basahon sa libro sa Juan kapitulo 3 bersikulo 6. Okay, nagkanayon ang pulong sa Ginoo. Ang gianak sa unod, unod man. Og ang gianak sa espiritu, espiritu man. Juan 3:16. So kabag-o na di sa pagkatao ianak na siya di sa espiritu gani ang buhat sa espiritu love, joy, peace, no, patience, kindness, no, temperance. Kini nga mga kinaiyahan mo na kini makita diya sa iyahang kinabuhi. Kinabuhi, yes. Ang pagkadili may gugmaon kanadto, mahuli pa na pagkamay gugmaon. Nining tanan iga pagkataon na siya diha sa espiritu gani mampo magadi kita nga sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Dugang pa ang may tabo sa tao sa diha nga bag-o na siyang natao sumala pa sa Biblia sa Roma 8:3-4 nagkaingon sa diha kay ang wala mahimo sa kasuguan nga nahuyang pinaagi sa unod kini sa Dios nahimo nga mao nga sa pagpadala niya sa iyang kaugalingong anak nga diha sa dagway sa usa ka
masal-anon nga unod og alang sa sala. Yes. Ang sala diha sa unod iyang gihukman sa silot aron ang matarong nga gimbutan sa kasuguan matuman sa sulod nato nga wala magkinabuhi uyon sa unod kundili uyon sa Espiritu. Espiritu. Nidunga usab siya ang Espiritu Santo nagailis sa kasing-kasing sa pagkaagi nga karon kita nahigugma sa Dios sa ilabihan og ang atong isikataw ingon sa atong kaugalingon aron nga kita magpili sa pagkinabuhi niini nga mga kasuguan. Pastor Kim, mo ni siya ang kinibitong gitawag bag kanabang mensahe sa kining gitawag bag-o nga kinabuhi sa panahon nga kita magpakatao. Bag-o na nga tao sa Dios. Kay ang ganiha sa atong gibasa ganiha sa Juan 3:16 nga kato sa igsoon ang punto gid sa kung atong basahon gyud sa John 3:16 mao to ang for God so loved the world. Gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod niyan ay ang gihatag ang bugtong anak nga bisan kinsa nga mosalig kaniya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Now kung misalig kaniya gianak nata sa Ginoo sa unod sa espiritu. Mo ni pakapaglaom ang prinsipyo. Yes, nga sama kang Nicodemos nga nagpakatao siya sa espiritu ug mao kana ang bautismo kanang gitawag sa tubig. Nagpakatao ka sa tubig ug sa Espiritu Santo. Kay saad sa Ginoo. Kay kung unod nun lang kanunay Pastor Kim, dili ta magpakatao. Dili mahimong posible ang pagluwas ni Kristo Pastor Kim. Kay nga naman nagkinahanglan man ta og kanang gitawag pagdawat mudawat ta, muila ta sa kinabuhi o sa kamatayon ni Kristo ingon nga atong personal nga manluluwas. Naon maayo gyud kayong Ginoo mga kapaglaom mga igsoon nga gitudloan kita unsaon nato nga mahimo gayod nga mamatuod sa tubangan sa Ginoo ang atong pag-ilas atong kagalingon nga Kristohanon. Yes. Ang usa day ka Kristohanon dili siya magbabatok sa kabubuton sa Dios. Yes. Og siya Dili siya kontra sa kasuguan. Dili siya kontra sa kasuguan sa Dios. Yes. Og siya magkinabuhi diha sa usa na kabag-uhan sa kinabuhi. Amen. Na naagi mga butang nga wala na sa iyahang kinabuhi nga kaniadto siguro iyahang ginahandom. Yes. Dugang niini pastor o mga kapaglaom, ang kinabuhi diha sa unod o kinabuhi sa espiritu. Sa diha Yes. nga nialagad ka sa Ginoo, midawat ka niya nga personal nga maluwas, miila ka nga siyang bugtong anak nya ni kompisar ka sa imong sala diha sa Ginoo, mao na ni pagtandi sa kinabuhi kaniadto og karon. Yes. Wala pa sa libro sa Galacia kapitulo 5 nag-ingon ang balaang kasulatan mga kapaglaom. Ngayon siya og dayag kayo ang mga buhat sa unod. Katong ang natawo sa unod, no? Yes. Dayag kayo ang buhat sa unod nga mao kini pakigilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios-Dios, panglamat, mga dinumtanay, Yes. mga pagbingkil, pangabubho, kapungot, iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, Yes. diaka, bakak, og mga butang nga maingon ini. May wala sa Biblia, pasidaan ko kamo, sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo, kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang, dili makapanunod sa ginharian Sa Dios. sa Dios. So gituduan na ta. Naapod diri ang mga prinsipyo day pastor kay wala man sa napulo ka sugo ning dili ka dito magubog, no? Wala sa napulo pero naa day gihapon diri. Mo kanay buhat sa unod. Yes. Og sa diha nga natawo na ka sa espiritu, mao na kini ang imong kinabuhi. Gitalikdan na to mga buhat sa unod. Yes. Nga mao ni karon sa bersikulo 22. Apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, Yes. kalinaw, pailob, pagkamapuangoron, pagkamaayo, pagkamatinumanon. Pagkamatinumanon Yeah. sa sugo sa Ginoo dili na kabatok sa sugo sa Dios. Yes. Kaaghop pagpugong sa kaugalingon nga sa maong mga butang walay kasuguan nga Makabatok. kabatok. Ug mao kini mga kapaglaom Yes. mga higala ang pagkatao diha sa espiritu. Espiritu. Kinabuhi nga Kay ganiha Pastor Kim nga imong gi-mention ka ganiha nga ang Espiritu Santo nagailis sa kasing-kasing sa pagkaagi nga karon kita nahigugma na sa Dios. yes, So ang Espiritu Santo Pastor Kim mao di siya muilis, muilis mo bag-o sa mubago tuang sa atong kinabuhi. kasing-kasing. Sa kasing-kasing og mao kana ang bunga sa kinabuhi nga
nga bag-o na kang Bag-o na. Kristo. That's So mga tanan ka nga unsa may akong ilhanan nga naluwas na ko sa Ginoo. No, ang ilhanan mga galigson una mutuo ka. Yes. Siya, Unya nabag-o ka. ang ikaduha mo kana ang bunga sa espiritu nga Yes. nabag-o na imong kinabuhi. Pero gani kung wala gyapon nabag-o imong kinabuhi, pero pala inom gyapon ka, pala pamalikas gyapon kay ka. Yes. Unya tanan na lang ang mga bisyo na aka pero niila kang Kristohanon ka pero musimba gyapon ka adlaw ang igsisimba nimo. Pero wa gyapon ka baguhan. Yes. Mao gyapon nagsimba gyapon ka sa laing adlaw nga dili sutudlo sa Ginoo, nagbaton gyapon ka sa mga linilok nga mga rawan diha. Unya nagsimba gyapon ka. Yes, nagpadayon Nagpadayon gihapon. ang unod nun. Ang unod nun kini na bang Biblia nga dili ka magsimba og Dios, no? So mao kana mga higala igsoon unsaon ang pag-ila nga ikaw gayon na kinabuhi nga mga nga linuwas o sa ikaduha nga ilhanan mao nga naana ang imong kinabuhi sa pagkamatay ng manon. Yes, bunga pagkabag-o. sa espiritu. Bag-o. Ug Isa dili pa gani pasukim ang imong mga silingan. Ato mga silingan Yeah. ba, no? Dili na kita mo oy musulti nga ako nagbag-o lagi ko, born again ako, no? Bisan pa gani ang imong mga silingan, ang imong mga higala, sila mismo ang mooy mo testigo. Ngamingon nga kanang tawhana ba sa una grabe gina ka kanang babaidor, Oo. di ba? Kanang tawhana grabe ka parahubog. Sorry kay mga kapaglaom ha. Pero kung gibag-o ka sa Ginoo, mismo ang imong igsuon, imong mga silingan, imong mga higala nga nagbag-o na lagi ka karon. Di ba? Sumakita pa sa diha sa atong binuhatan, dili lang sa atong mga pulong o pensinultihan. imo nang mabatigan sa pastor kung ang imuhang membro sa panimalay, Yes. imong asawa, imong bana, imong anak o tanang membro sa panimalay nausab na ang ilahang pagtan-aw sa imuha. That's really true. Doon na kalinaw sa inyong pagpuyo, Yes. na nalipayo na mo, kana hinungdan, kana mo ang mga ilhanan ni galigsoon nga nataw kita pag-usab That's really true. sa pagkakristohanon. O dili na ta maglakaw sumalas tong unod gibasa na to ganina Yes. sa pagkatawhanon apan diha na sa Espiritu Santo. Sakto. Sa katapusan unsaon man sa Kristohanon ang pagtagad sa kasuguan sa Dios. Karon nga gidawat si Jesus, siya ato ang manluluwas, siya ang anak sa Dios, ug nga tagpasaylon niya. Unya gigamhan na sa Espiritu Santo ang ato ang kinabuhi. Nya dili man na pwede nga ato nang isalikway kay mo man na gihapon ang atong giya sa matag adlaw. Yes. No, unsaon man nato pagtagad day ko no pastor? Yes. Sumala pa sa Biblia ang kasugo Salmo, sa Dios. Kapitulo 119, mga bersikulo 41, 44 o 47. Nagkanayon ang pulong sa Dios. Ipadangat usab, nganhi kanako ang imong mahigugmaong kalulot. O hiyo ba, bisan ang imong kaluwasan, sumala sa imong pulong. Sa ingon ni ana, pagabantayan ko sa kanunay ang imong kasuguan, sa katuigan nga walay katapusan. Ug sa akong kaugalingon, magakalipay ako sa imong mga sugo, nga gihigugma ko. Gala igsoon, nindot kayo nga ang Ginoo naghatag nato karon og giya ato nga tagaan og pagtagad ang portahan nga bukas ngadto sa kapasayloan og gihatag sa Ginoo dinhi kanato karon og nga ato nga sa pagtuo o sa paglaom nga itugyan atong kaugalingon sa grasya sa Ginoo nga siya makahimo gyud sa pagtabang nato sa pagtuman sa iyahang mga Kasuguan. kasuguan. Dalaygon ang Ginoo nining ka gabion pastor Amen. nga Praise the Lord. napupos sa atong panahon nga dili na ta mahimong mga kabatok sa Dios Yes. apan kita nagayod mga kadapig sa Dios. Ang Biblia nagkanayon ang dili dapig kanako batok kanako ang Yes. tinuod nga pailhanan nga kita kadapig sa Ginoo mao nga kita magkinabuhi diha sa espiritu o magkinabuhi kita nga mga pinasaylo o nagkinabuhi kita nga masinulondon sa kasuguan sa Dios. Amen. Pastor, sa imong pagtapos, Mga kapaglaom, mura gini atong hinumduman na kung sa una, batok ta sa kasuguan, wala tay pagtagad ni ini. Apan kung kita gibag-o na diha sa balang espiritu, aduna nay kalipay sa atong kasing-kasing sa pagtuman sa iyang kasuguan, ingon nga kita nahigugma kang Kristo. dagang salamat, Pastor, dagang salamat sa imong kaalam nga gipakigbahin ka natong tanan sa atong mga kapaglaom. Sa dili pa kita motapos sa atong pagtuon ato na sab kini nga pagtakupan pinagi og formal nga pagtakop sa pagampo, magampo kita. Salamat Ginoong Dios sa napupos nga panahon sa mong pagtuon.
nga among matunhay among kauglingon masibo sa pagkatinuod nga Kristohanon. Yes, Ug Lord. ang imong mga sugo mo magpaila kanamo sa mga sala ug among mga sala mo pahinomdom kanamo ngadto sa imong gugba ug ikaw magadawat kung kami mga pasaylo kanimo ug maamong kinabuhi mamabag-o pinagi sa gahom sa Espiritu Amen. Santo. Kining tanan among gipasalamatan panalangini among makapaglaom Ginoo sa ngalan ni Jesus nga manuluwas. Amen. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa usa na pod ka manilampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment ining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes. I-click like and follow ani atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na po sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi o ang replace na matag Miyerkules sa maura gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines ining atong pinangga nga tulumanon Pulong sa kinabuhi.